guys, ikaduha na po na hugna nga mga aming kamuti, kauban si Zaki o ako ang manghod para dito dapita oh. So karon, wa dyan na magialang-alang, nagdaga dyan migsako. Kay basin bag mapuno. So among buhaton is arimi sa ubos manguha. Nahanap na. Arimi sa ubos manguha. Ari ta sugudoy. Kay nasugdan man nas babaw. Jet lang tao na to dani kuan. Naa pa bay unod. So may buon ni namo diri kung daghan ba ang unod kay tangilanan ani. Zaki, ali. Natiti na. Ang ilana na mo dani basta daghan dyan mag-unod kay mo lutak. So mulutak ang ijahang punuan. Isapot-apot pa na si Zaki kay bag-ura mong ganda siyang mata. Ari tadoy kay tanaw na to og daghan ba diri og unod. Amot lang po dani og naabad dyan ni unod dani kay obre na aungan. Ngit-ngit man dyan mo ang iriya. Dabasig na aungan ni ba? Okay, ganahan magkukumagkubkub ingon ani na. Samot na og mabawaan bito nga. Unuron ka do. Alibi. Yeah. Wait na mo ani kaning kahoy kay aron dili lisod. Mangita mig punuan, haratang punuan. Paitag punuan. Subayan ning kuan. Lato sa to kay uga gita. Na, uga. Sige ato balhin, balhin ko na mis ibabaw kay uga ko nang yuta. Pero diri sa ubos di ko maganin na sekad na. Ani ato tas babaw. Kautan. Moto mis ibabaw na raman kay basa lagi kuno ang juta. Ay pa ko kay napuyo kog syudad pilang tuig kay baw kumungkub kamuti. Ang ilana na anig kuan kay nig lug-lug di man ang kahoy sila murag na mo ali-ali asa na. Diri dapita doy. Wa pa ni kadyo nakuhaan na mo. Mama. Diri dapita ba? Nato dari nakita niya gani ha. Ilanan ani basta daghan og unod kay ukdo. Para nga ni guys mo nilanan na madani basta dagko ag unod. Awa doy. Iningawas na daan ang unod sa kamuti. Sinibot na madana guys. Diba? Ano, nga na siya kadako. It's very dako earns. Dako siya kayong kamuti. So fresh pampunuan dyan siya. What are you doing, English baka nga bata? Are you looking for kamuti? Tabunan na natin. No more. No more. Paganan ko na. Para manaraban na yan sa Facebook. Pasal ako. Ay, wak mo yun ad. Marang tikas eh. Yan ang pamaagi. Darah sa tikas eh. Payon-uyon na niya siya sa agkuan. Apil-apil lagi. Daga dyan mo. Ikaw. Hari putang na doy. Hari. Na. Iabringin ang dadaan niya isod.
Bibi. Na, dili. Mo nila nang nagagmay pa. Bibi, alibi. Come on. Take it out. Check it out. And it's broken. It's back. Zaki will help. Tara natin. Hindi na na makitanggal. Ano, ito na, mabilis kita. Matoy katu. Ingani kadagko ang unod sa kamuti sa akong mama ug papa no. So lapas pa sa usa ka pad sa imong kamot ang iyahang kadakkeun. So mo na gamay ra gyud among gikuha gadada pa sa ako nga dako kay mao lagi abi man ko og daghanon jud among kuha. Jawa po mi nagdugay pod pag harvest namos kamuti nanguli po mi dajon kay hapon na manggid pod niya isna po ni papa ba. Ja kani si Ja mo na ikatulo na mga harvest. So kani nanguha mi daani kay mao lagi naghunahon na mi nga mag suman mi og kamuti kay uwan man jamo ja wa man pud mi laing kanon basta tinguwan. So mo lang ginunaan nga maghiwag gyud mi suman kamuti. So daghan jud jamo ni amo ang gipangon mo ni ang pinakadagko gajud nga among gilain gajud kay mo ni laino na mo kuskus kay mas dali man kuskuson ang gagmay kumpara sa dagko. So mo na nga naginahine ra mo jud kupog panit ani. So kinanglan man jud basta magpanit kay mo pa nang kuha ng tubig kay mga sagol na dito lain pugbaho na ima sagol pa dito sa kinuskusan no kay mao na nga limpyo jud jamo nga ato ang pag-process ani sa paghimo og suman nga kamuti kay kani binukid style nga paghimo diningon nga commercial nga ibaligya jud kay kami ra pi magkaon dani. So mao na dagko jud una nagipanitan kay og gagmay lisuran ko gagmay. So magputos mo kamuti guys dapat og tonso na ninyo og kuan sa tumoy kanang pilo kay para ang tubig di mo suhot daron di pud malata. So mo na hinahina pud mi ani og putos. So para sa inyo ha paspas kadyo na kayo nang speed no. Pero bitaw nga na ang paghimo na mo kamuti. So ako kabalo na ko ana mo putos kay naana damang ko ana sa lite pa ko nagbata ko nga nangamuti nagbata pug ko nga kabalo pud mo putos og maghimo og kamuti nga suman. So dagan maikag na mo daani kay ngano lahira man dyan ni naa kay kagalingon nga tinanom nga kamuti kay sa mupalot kag kamuti kay diri pod sa bukid bisag bukid ni
Mahal gyapon ang baligya diri sa kamuti kinilo, tag 60, 70 o 80 ang kilo. So kung naa kay tinanom kamuti lahi ra man gyud ni no. Kay basta maning kamot ka og pananom manja. Samot ag nakas bukid mabuhi gyud ka basta naa kay tinanom nga duma. Kamera-kamera po ni mama dani naputos pug suman kay di man po sila kay baw mo putos og suman si mama ya grabe pa kadyo mo yaw oh. Way lang putos may suman ako concentrate pa ko ani putos-putos kay aron mahuman lagi jama kay sus intawon daghan kadyo pug pinahimo po daani kay nani man po kahapit mo sang planggana. Daghan po yung ginagmay butang aw ala kugi kasukaon kay man daghan sa mo kay banat pagkaon busog jama. Syaruhay ka di mabenghan og kaon buntag uto hapon kinan-anay kumuti suman. So mo ni junay amo ang tradisyon diri dai ay bitaw joke. Mo bitaw ni amo ang naandan jud diri basta nay tinanom nga duma, maro mga jud pamagi no nga magsuman. O di pud sumanon dungagon pero na pud kadyo kalingaw dungag kay na kalingaw bumig dungag naging adlaw. So mo na maghimong suman kay mas lami man ni suman kay preserve siya mga duhang adlaw tulo basta piso kadyo ang lubi ibutang daghan kadyo lubi ibutang ni man ni suman kay dugay jud siya mapanos. So mo na mong nahuman nga suman no. So diri na lang takutob. Don't forget to like, share and subscribe. God bless. Bye-bye.